ang Mads. Musta na kata ko Mads? Wala naman may nakita sukad atong inom mi dito sa lahang balay. Kuha kang tawagan sa mag-inom ko ba? Ya musta sa kuniya o napot na may ang bana gikan Japan? Wala jud mi kontak kay jud. Wayag tawag di. No Mads. Kami nanawag. Tingog mo na ko sila ko. Nawag dayo kong miga. Hello, Mads! Oh. Busy ka dili. Oh! Nara ko sa balay, oy. Okay, lingaw. Idris balay. Mag-chill ta kadiyot ba kay dugay na ba itong panahon nga wala ata mag jaming-jaming inom. Ay, dili kay magwat ko nimo. Nya, kay atong tawagan atong amigo katus bintot ba? Ah, anak ko sa inyo. Sige, sige. May pa kay wakoy lingaw. Nara. Napamangod akong banas gawas niya. Wakoy lingaw. Ako ra usad. No, sige, sige. Magwat ko nimo diri ha. Ay, pagdugay. Oh, sige, sige. No, anha ko. Nya tawagin na tudaan. Aron mag-abot mi diha. Inig ka na ang kuan. Anha na ako. Kay mag-iris ko. Muanha sa ko sa inyo ha. Sige, sige. Chika-chika, butang duha. Oy, kay wala may tamagit anay. Ha? Sige, bye-bye. Oh, sige, sige. Magwat ko nimo. Sige, sige. Bye-bye. Bye-bye. Okay. Ako, tabaka pa akong gisugo o gandisa. Kagkaod, dara ba to? Tuwagan para ba na bintot? Abot na goro ko na. Gaya pong madi, pa man abot. Tuwagan ako sa bintot, be. Di ko to tiksan kay basahon ra, di mo reply. Kapag di siya tawag. Tuwagan. Love it up! Oh, hello. Asa man ka? Ari diri sa balay ha. Kay mo ari man to si Mads. Nag-inom ta. Oh. Di lang ko banda oy kay kanang busy kay ko. Di ka mo ari? Ay, joke ra bitaw. Mana bitaw ko kanang classmate kay makikita sa ko ninyo. Kay atong niagi kay parte gina akong basa sa beer kay imo ko mong gibubuan. Sige mana lago. Ay binuang diha. Ana ba? Kasi magwat ni mo ha. Oh sige sige. Sige bye. Bye-bye. Gaya sa Mads. Ay. Nayan ko tagay ay. Ayo, Mads! Uy, dali ako pinaabot mo dali dali. Nag-ilis mo ta ko. Yung lang ko nag-ilis kay sabaw ko. Dalian kay ka. Basta manghagad na ka. Mag-inis pa man kalarin yun, inwan. Sakto Wa kayo Bintot, kay ako na itong tawagan si Bintot. Wow, nilakaw Bintot, bawa pa naabot. Wa sa mga katagay. Mads, si Bintot wa pa naabot. Uy, hala, nakubog naman guro ni. Lamia ay. Tay, Bintot, gitawagan ka to nimo. mana? Nagpahiko-hiko pag urutog lakaw mura tong Sa may bintin. suod, ano yung bang? Sa pagwapa na ako, ikaw ba? Mulakaw kay tanagin na parang pagwapa. Ya, nasa buli mo ba na? Dugay pa to ay, naintin purgatin pa to. Yaya, Lisa. Yaya kayo ba kay? Dago kay kaluti ka na buwan. Mas pasisa na diya kay, sure ka tumari to yung bintot niya, hanap-hanap na ba to? Murutog ko at. Na, Nagdong nga, nagdong. dugay sa dami niya. Ay, Nagdong na lagi ron. mahubog na lang ta niya siya, wag yapon. Ah, too man ka, oy nga ato, ibilin ko niya. Dugay sa dami niya. Na! Na ako, nakaduhan ako niya. Inom ko dahil ko mo ako. Ikaw ba ni mo? Usa! Ah, ay, tira ko kas. Uy, ano yung ito? Uy, grabe! Unsa na yung mukhang gisulog? Wala siya mo na happy karon sa mga goggles ba. Asam nagikan? Lugay kabaw. Dapan? Dapan, Asam nagikan? sa kuan China. To, nagkaroon ko na kas, libaong dihas ka ng mga pugon. Naroy lugay ko kabaw. Laro kay kong kabaw. Mga pugon. Laro kay. Mga kang pandol. Atong naagi ba? Ato dali ka na siya. Okay, mga gila ko classmate kay kana. Wala di ay, uy! Mga gila ko ba kay Agi pa, lingkod. Samsa na Oh, inyo. muna, muna. Samsa na inyo gihatag mo classmate nga. Ati manong tanan to. Inyo. Muna.
Gutot ay gud. Gamay man ko na mahayang mo ta. Sa reklamador yutan ani niya. Sa una pa yun yung panahon. Ina Di mo na yung kay Ora, mag- kabaw ko giuhaw ka. Mura magganang dagan-dagan yung mga tagay ron. Oo, nalipong ang naman patani kayo. oy kay. Tagsa ta magkita pun ang patani. Ano na? Sige, gigim na kayo kay tambal sa uhaw ba? Tambal sa uhaw. Bagay niyo mga classmate na. Ay, sibuyag. Ay, Oh, okay, banan. Unsa man. Oh. Wa may mo spring hoy kada gabi. May man ka. Hinaim na sa aniti. Palit pataghan kay. Ah, di lang kuminom. Abroad ang bana ni Mads. Di- Ako lang- abroad. Ay, sige na. Good. Ay, Gawas kadugay. kalitaan. Ba, inom. Inom ko. Oo, inom. Nga lang ito. Lami man. Basta di atong gasto lami. Lami Sige, kay. kay na daghan. Pero uli na ko. Di lagi Ay, ay, sa guli. Mura magkukuha. Ako, abalin po. Classmate usa na to. Adrugay ka na hubon oy, nausa ka. Hubog pang kabaw ana. Kana ahak. Pila pa ka kiss di na matumba. Kani siya. Na, Grabe no. matumba pang Kana, may daling ra mahubog. manggahan anang. Na, pagyun. Dugay sa inyong mga hubog Diyan. kay. Ay madayon kay atong punan kay nas dito. Dugay sa mga hubog kay. Ablihin niya ni diyan. Ito nang pangbirahan na yung mga Walay gamutay sa baso. Diretso inom. Na, sugamak jud ka ani ron tot. sakto na nako ay. Ana. Basta tawag kay ko nimo, way gyud balibaray kay libre ra ni. Tagsa ra kay mo Ang ako kay libre. dipinsahan ka tong nyagi ba? Imo kong Di gibubuan. na lagi. Ano kun kaayo ay mahal. Di na salamat taon kay. Di na. Naway balibaray pero pinog sanay. Bili bare pa pinagsanay. Ge, inom. Dali ato Lami guys. kay tot sa. Oh, lami kayo sa li atong gasto. Wani tot. Yan abli na usa kay. Dintot. Uli ni kita na kumada uli na kumada. Pangyo tasmit. Ay lagi. Tot, wa biya kay asawa tot unya. Uli ka sayo ni yabang. Lipong na mo ko. Yan, lipong boy. Bisa man uyab ni mo tot. Aw, ngita ka ni ko kuyabon pero Awa na abli na ha. Patay. Wala gamiting ngipon. Mo ni Mga pala. Nahubog. Nagkaroon pala hubog. mara maghubog na mo. Wapatot ay, wapan puno. Puno. Paspasin na kaya to sa punang kung baho ka ni usta ka dugay. Ah, oh, yan. Manguwag man kay nang itik, ng lapok na kinaon, kinapang tao. Usap. Ngita ka lagi sa kuyab lagi. Okay, muli na ko kay mangita na ko kuyab. Ah, kamari pangita ni mo ni Mas. Sige raman sa panguya pa ng mga kanding ug kabaw siguro. Bungot ka kayo sa nanyo. Itugway raman sa kuan gangan. Ako mabiliba ko ni Bintot. Oh, Nangaraan na lang yung ka ba? Bintot 40 man. na lang ka. Bintot si Ani, pero bali. Aw, bali niya. Nagdahaw mo. Lagi kay wa ka na pantil nga bugon sa drawhan. Di, nagkuha mo po dito mo kabo pero ang kan kuan ako gitugway dito. Sa kung naman ko ang tagaya to. Ay, si Bintot magsige manggugyaw-yaw niya. Magsige pagreklamo mo nga wa pa bisag piso ni pugi. Ambang paita Bintot ay. Grabe mga bagan. Nana lagi na tot, saway maka-spring hoy tot. Natuod ka Imo ano sabi mo? nga wala spring hoy tot na. Ay, mo na. Di. Wala lagi na kay. Di. Kanila ba ko nung agdong tag-inom nga wa tay gaw sa bisag piso nya o balipat. Pagkaba. Ano to? Na Mads na bubog mo ko ay. Hindi pong Inain mo na to. Ibabawon mo sa kagtubig. Di, uho kay sa kaingin. Utang na daw ubos. Kabaw ba? Kabaw. Tot mo. Hindi sa putot ay. Ay, hindi. Dukaan na oy. Dugay kayo mo mo piyong sa ko eh. Cellphone ha kay. Di lagi di ko mo kuan na kay ako ra Di. tanawon Dayon yung bintot kay. Kana kay mo piyong sa Anugon ko kayo eh. anugon kayo ng iyabo-yabo ba niya bisag piso wa tay gasto na kay kanina pong reader sa tuwatot Mura ma ako ipadong inyo ani. di ito ay wa magasto pero match ako wala man Amo sa na. yes kuya Bubog na. Karon. Sugdan na nako saom ang mga kagang. Bungot sa kagang ba? Sugdan na saom. Labi yan. Okay kapayas. Kami sa dinig yan. Tunukan ba? Kagang turing. Bugdog yung kagang eh. Oh. Sakit sa ulo. Ako manigkingkot. Asa man nagigamit ni Saan na nga? Ako manigit. Asa nagamit ito? Ay sa baa man nimo. Bugman ko. naho po ba to Bug ko. Giablihan nimo akong bag.
Oh, wala pero ako ra kita no. Ay, kabuhi ani mahubog. Ay, Para sa man ikaw mas sako. mapauli para ba kalagi pagkagulian yan hubog ka. Para Isa may nag-abli ani. Ablihan niya akong bag. buko. Wala. Ako ka ba nagkalag? Man, kaya Buko. Nakuan, pigit ko niya. bago ni motot. Kay nyakis handa ko. Bag, sako. Nangukay pa Nangabli jugas pa bag. bag. Uukag kwarta ang sod. Mo ni mo gusto goro. Huwag ta nga mong hubog da. Mao na ikaw na rin nahubog, isoda mong sako. Tuan niya yung asbintot. Tampog ka nga tos may kasadingan. Asta ko nito hanak. Mo man ni suba. Ang tali mo ito. Kay kurang manyakisa. Mao na, bye! Animal gini ako mga classmate. Gihubog pa ko. Gisuot kong sako. Ano ko kung sa tiso nilang bag. May akong kwarta. Paita yung classmate. O sabay tayo ng mga classmate. Paita.